karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Justin! Sir, ma'am. Dora ang puntahan. Justin! Oh. Alice? Magsulti unya ta ha. Unya na. Okay, busy pa ko. Nausa pa to siya? Mura man ugwa sa mood. Ay hala. Nakasap-an man ka sa guest si Justin. Mura man ugwa sa mood. Dili lang una ko magsamok-samok niya. Kaluoy sa akong bana, uy, kung nakasab-an man siya sa guest. Karong gabi na lang. Karong gabi makasulti na gyud ko niya. Kung mo pauli na siya sa bahay. Asam ka si Justin? Mo pauli ba ka siya karon no? Siya na tingali ni. Si Carlin man di ay. Hello, Carlin! Hello, ate. Kumusta naman ka diha? Kumusta naman ang imong bana? Ay, wa kay angay kabalak ana mo dire Carlin. Lagsik ra mi, wa mi problema. Busy sa pangakong bana sa iyang trabaho. Mao ba? Kano sa man jud ka mo pauli dire sa ato aday. Ganahan kay ko nga mahimamat nimo si Justin sa personal. Dili na lagi ko mo pauli diha, ate. Carlin, kinalang ato bangon nimo ang sakit nga kagahapon dire sa atong dapit. Di pa ko makahimo, ate. Ay, Sabtalan sa ako, ate. Ikaw lang akong concern karon. Labi na nga minyo ka na. Unyaon sa man, wa pa ka mumabdos? wa palagi. Dili naman tingali ko mo mabdos. Uy. Kinahanglang mumabdos ka, ate. Kinahanglang makabaton mo og anak anang imong bana. Depende sa ihatag sa Ginoo. Ang anak ang mopaligon sa relasyon sa bana o asawa, ate. Baby, ikaw ang rason nga dili makabiya na to si Daddy Justin nimo. Ikaw, baby. Ato lang imong Daddy Justin. Ako nang ipasalig nimo. Unsa ka kano? Lalaki ba ka o babae? Mag-agad lang mi sa Ginoo kung hatagan mi niya og anak, Carlin. Paningkamot gyud ate. Ako okay raman ko kung dili mi mga anak. Anya ang imong bana, okay ra ka ha kung dili mo mga anak. Wa pa man noon siya mangandoy og anak. Wa man sa maghisgot. Ay busy magugay mi sa trabaho. Labi na kaganina may guest nga mi abot. Siya man ang mukuha sa airport. In love kiday ka anang imong bana ate? Carlin. Love ka inako si Justin. Ayaw lang ihurot ang tanan ate. Carlin. Kinahanglang magbilin ka og gamayng gugma para sa imong kaugalingon. Ayaw ihurot ang tanan sa imong bana, ate. Kakuyaw na ko ni mo manulti karon. Mura naman yun ikaw ang akong maguwang. Mao na ako nakita sa kanhi ni mama, te. Iyang gihurot ang iyang tanang gugma sa atong way hinungdag amahan. Carlin, ilubong na to sa kalimot ang tanan. Dili, ate. Ang kagahapon, kinahanglang atong lingion panagsa aron dili masayop sa atong mga desisyon sa umaabot. Carlin, Nakita gyud nato kung giunsa sa pagpakabuang ni mama ang iyang gugma kang papa. Iyan ning giilog. Iyan ning gipakamatyan, ate. Carlin, husto na. Nagpakabuang sa gugma si mama. Ug kana ang dili ko gusto nga mahitabo nimo ug nako. Ayaw gyud paghilak tungod lang anang imong bana, ate. Ayaw ka bala ka, Carlin. Dili mahitabong pahilakon ko ni Justin. Mahal ko niya. Kada lang ang gusto ko mabati ate nga happy ka. Kadili ka pahilakon sa imong bana. Ayaw ka bala kang buutan si Justin ug nahibaw ko
Nga, mahal ko niya. Pinangga ko niya. Te, may gabi eh. Ah, Carlin, niya si Romero. Saman makigsulti ka? Ayaw lang, ate. Sige, ate, ha. Bye. Ah, Ate Alice! Romero, uwat o na, naana! Ay, kakapoy drive. Ay, kadagan o gilakaw sa guest. Ay. Meron din ka ding hidapling sa dagat? Ah, Wa ka magdag cellphone. wa? Unsa man nahitabo sa bay? Oh, okay raman. Unsa may okay ra? Oh, nalipay ra ang guest. Kapoy lang kay daghan kay sila giadto nga lugar. Dili ang bahin sa guest ang gusto na ko mapati. Kumusta na si Alice? Naghangop mo? Oh. Ano katawa man ka? Taod-taod na magid mo nga wa magkita. Busy man ka din sa beach resort. Naghangop gid tingali mo? Di mahimong maghangop mi dito. Kaya naagod ang imong mami. Ug ang guest. Pero kung wa pang mga guest, maghangop gid mo og ang imong asawa. Ano man? Nagsilos ka? Kabatig na si imong asawa, nya magsalos ko. Tiguwang pagyut. Oh, Ngayon ang asawa makagtiguwang. siya may nasa kong duol. Ato di. Mupawali una ko sa amo. Dili mahimo. Ha? Kape, oh. Ay. Wadyo ko makatuog nga nagrona sa mong gisulti na ko, te. Ikaw, gid, no? Amaw, magkambataa ka, oy. Ano laging malipayon man kay ka? Lahat na yun ang kinidlap sa imong mga mata, Ate Alice. Ikaw, gid. Nya nga nung ikaw. Nga nung ikaw may dili magkatog, nga ako may nalipay. Wa lang. Nahibaw biya ka sa takasuo, di ba? Manghod na biya ako nimo. Ako biya mipuli ni Carlin. Unya, laban ako si Carlin. Love sa kanako. Badi, oy. Kung love pa nimo ang akong manghod, dili ka manglili ni Miss Mara. Aray, natukan mong eh. Nakabantay di ka na ko, te. Oo, oy. Walang ko magsaba kay na mabunalan unya ka adto. Sus ka na mo si Miss Mara, te. Tintasyon mo na siya. Ay, sorry. Takusog. Tintasyon mo na si Miss Mara, te. Pero, dili lang siya nga itong sigutan, di, oy. Ikaw ba, kung sa lagi nakapalipay ni mo? Huwag man ta makalugar ng istorya ganina. Karaw na lang ta mag-istorya. Roji ka, guwa mahilo na, oy. Bitaw, Romero, happy kay ko karon. Ano lagi happy ka, te? Tuwag kay gawas no namin si Justin nga mo pakita sa among pagkabana ug asawa sa mga tao. Unsa? He. Maunay nga dako ikang ngisi ganina. Nahibaw na si Carlin bahin kan Justin. O wa na siya masuko. Sus ka din ko ng balita, ate. Mauna. Unya, nagkasulti sa si Madam Carla. Uy, unsa may sulti ni madam? Ay, nakapanghuna-huna na siya. Nga dili ko no siya angay nga manghilabot sa kinabuhi sa uban. Ilabi na gyud bahin sa gugma. Mao nga, gawas na namin si Justin nga mo pahibaw sa tanan nga magtiayo nami. Mauna, te! Mauna! Lipay siya ko, te. Siganahan sa ko nga dili na mo magkinto ni Abay Justin sa bahay. Mao ka na, Romero. Mao nga happy kayo ko. Ako sa te. Nilipay ko ng balita. Pero huy, ayaw na ning ipanapi ha. Kami lang si Justin ang mopahibaw sa tanan bahin sa among pagkamagtiayon. Ay, sus. Uti, uy. Ay, kapala ka. Tak-umpirmi na akong bapa. Sumagod. Wag yun nahibaw sa takong bahay-bahay ninyo. Bitaw. Salamat kaayo, Romero. Pero ate, once again, congratulations. Ay, kagad. Thank you. Salamat. May kinahinanok na Mara. Mugawason ako. Ay lagi mata ha? Ay lagi taon. Kinanglan matawagan ako si Romero.
Mura sab kong nalipay sa gibalitan niya kaalis ganina na. Luoy ra ba tao ni siya? Gibiyaan ni Carlin. Uy, milagro. Nawag mo ni siya gabiin ang dako. Hello, Abay Justin. Ikaw rang usa karon. Oh, ako ra. Paduang ko sa amo. Ano nawag mo ka, ha? Abay Justin? Na ako'y patabangan nimo. Bay. Unsa mo na? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!